Giadtuan gyud nila DPWH Secretary Vince Dizon ug ICI Special Advisor ug Baguio City Mayor Benjamin Magalong ang proyektong concrete revetment sa Jose Abad Santos, Davao Occidental, Cagayan Buntag, Setyembre 25, 2025. Kini aron inspeksyonon kay ang proyekto gideklarang kompleto niadtong tuig 2022 ug gipunduhan og 96.5 million pesos. Apan nasubay sa ICI nga pipila pa lang di ay kini kasimana gisugdan ang proyekto. Hinungdan nga nakapamalikas si Secretary Dizon. Hindi ka na naawa dun sa mga estudyante dyan, kay mga tao dito. Hindi mo ba siya iniisip? Bakit ka nagbayad ng hindi kompleto? Fully paid na ang proyekto, apan wala masayod ang mga tao sa lugar. Tungod ini, gipaundang ni Magalong og Dizon ang konstruksyon sa proyekto o gideklara ang lugar nga crime scene. Gipaniguro sa ICI nga naay manubag ug makasuhan sa ghost project hilabi na ang district engineer sa probinsya sa Davao Occidental. Gimanduan sab ni Dizon ang tanang district engineer sa Pilipinas nga ipangdeklara na ang mga substandard o ghost project ug dili na hulaton nga ang ICI pa ang makadiskubre niini. Atol sa press briefing, gipangtug-an sab sa mga media ang ubang proyekto nga nakahasol sa mga tao sama sa pumping station sa Laverna Hill sa Buhangin, Davao City nga perting langaya. Din ang lugar bahaunon pa kalangay sa konstruksyon sa Maa Flyover ug ang viaduct project sa Ulas ug ubang flood control project sa ubang probinsya sa Davao Region. Ang pagkabisto sa ghost project sa Jose Abad Santos sa Davao Occidental sinugdanan pa lang kini sa dakong investigasyon nga himuon sa ICI.